Mukabat sa 114 ka mga tablet nga nagkantidad og 1.7 million pesos ang ipangapod-apod sa Davao Oriental Provincial Government ngadto sa pinili nga mga vocational school ug high school sa probinsya. Inisyatibo ni Governor Corazon Malanyaon kinsa chairperson sab sa Local School Board kun LSB. Gipaningkamutan sa probinsyal nga gobyerno nga mapalit ang mga tablet aron madugangan ang kahibaluan sa mga estudyante hilabi na ang pagpalambo sa paggamit sa information and communications technology sa ilang tagsa-tagsa ka mga eskwelahan. Samtang gipadayag ni Governor Malanyaon nga gipaningkamutan sa iyang administrasyon nga mohatag og plantilya posisyon sa mga teachers hilabi na ang mga volunteer teachers nga dugay nang nagtudlo. Kini ang gibutyag sa gobernadora atol sa local school board meeting ting milabayng adlaw sa provincial capital. Gihatagan ni Malanyaon og importansya ang pangandoy sa mga teacher nga makakuha og plantilya posisyon. Sumala ni Malanyaon nga mayorya sa mga volunteer teachers, mga let passers ug anaan na sa DepEd's Davao Oriental Registry of Qualification Applications kun RQA. Desidido ang gobernadora nga matubag ang isyu ug gisaysay niini nga ang mga teacher ang susi aron mapakita sa mga estudyante ang ilang potensyal ug matabangan usab sila nga makab-ot ang ilang mga pangandoy sa kinabuhi. Ang kontribusyon sa mga magtutudlo dakong tabang sa pagpalambo sa probinsya. Ang gobernador miila nga daghan og talented ug skilled teachers nga mas gipili ang mga oportunidad abroad tungod sa ilang frustration samtang nagulat alang sa better prospects kung maayong palabuton sulod sa nasod. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.